Juan Kapitulo 12. Kidihugan si Jesus dito sa Betania. Hunong kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay sila panihapon, alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuwag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kayo kini og hinimo gikan sa lunsyang nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya. Miingon nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot ug tulo ka gatos nga denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos kundili tungod kay kawatan siya. Siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sugdanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay ninyong ikauban apan ako dili kanunay uban kaninyo. Ang laraw sa pagpatay kang Lazaro. Sa laing bahin usa ka dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus dito sa Betania. Busa nangadto sila dito dili lamang tungod kang Jesus kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod diini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaro sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tawo nga mintambong sa kasaulugan sa pagsaylo nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa nanguha silag mga palwa sa palmera ug nangula aron pagsugat kaniya ug nagninggit. Dalay ko ng Dios, bulahan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo, panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, ayaw kahadlok syudad sa Sion, aniya ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini ni atong higayuna apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug ang kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dagkong milagro. Busa nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo wala gayud kita mahimo tan-awa ang tanan misunod kaniya. Pipila ka Grego buot makikita kang Jesus. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduo sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa miadto si Felipe ug misigilon kang Andres ug silang duha ngadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, "Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ka lugas gawas kung ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Pan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niini kalibutana magpatunhay niining alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mo sunod kanako aron kunhain ako tuwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako." Gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. "Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Dili kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan." Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Gipasidunggan ko na kini ug pasidunggan ko kini pag-usab." Ang mga tawo nga nagtindog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, "Midalugdog man." Ang uban miingon, "May anghel nga misulti kaniya." Pan si Jesus miingon kanila, "Kining tinguga gipadungog dili alang kanako kundi alang kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukma
man ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutana. Ug kun isa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo nga ri kanako. Sa pagsulti niya ni ini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tawo mitubag ang atong balaod na ingon nga dili mamatay ang Mesiyas, busa nganong miingon ka man nga ang anak sa tawo kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tawo? Si Jesus mitubag, ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diya sa kangitngit wala mahibalo asa siya padulong. Busa tuhuin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Ang pagkawalay pagtuo sa mga Hudyo. Human kini isulti ni Jesus minglakaw siya og mitago. Bisan tuod na buhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila mutuo kaniya aron matuman ang gisulti ni propeta Isaias. Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga imong gisangyaw ug kinsa bay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Wala sila makatuo niini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isaias, gibutaan sila sa Dios ug gitakpan ang ilang salabutan aron ang ilang mga mata dili makakita ug ang ilang mga salabutan dili makasabot ug dili sila moari kanako aron akong ayuhon nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isaias kay nakita man niya ang himaya ni Jesus ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini daghang kadagkuan sa mga Hudyo mituo kang Jesus, apan tungod sa mga Pariseo wala sila magpaila niini aron dili sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila ang daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Ang pulong ni Jesus maoy maghukom. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon ang kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Adunay mo silot ni adtong magsalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Magtuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Musa ang akong gisulti mao ang gisulti kanako sa amahan.